Bauman sarang na imbawa taso nabi. No, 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 no. So pa mga sarang na sila at kasi di masila ng tagawi. Kanaba so kinimbawa tango nabi. Basta pakakumbangan ka so wasila agubiyangan na nabidat na kaya berganso tao. Nunang uta malabida. Nabi mo tadi ipkungkang iranon kaya barisis kukuran kaya timo ako kuran. Nakanabaw man na saulan natin mo sukuran. Nabaw man talulan natin mo sukuran. Kanabaw man saragun natin mo sukuran. Datarang uta kaya titikiron. Ugi na mapiyaw to. Ugi na siyo to miya kasulad sa giyang kutuwa andi man ay kakisabuti kukuran. Agi ang punta no di mapakasenggaya. Agi ang mga suguan agusto wasila. Ari bulut anu di ngini. So wasila nagupon ka kambut ng si bidat na miya kung kang di kesabutan ng mga tao so bidat. Oy. Datar mambunga kaya bagu agi ang mga teknologi nagupon ka kung kangan sa giyangan na naptero na bidat na di kesabutan ng mga tao so bidat. Kaya pinggiraw ka o pamarin na bidat na ngaya kausarang sa silpo na si kumasok na binadaw sa silpo. Sama no to na matatangkad ang utabida na sibu to kusar sa utang mga suguan. Sa mga suguan. Ugaid na di ka pa kaya ba nga usara si sagyang utang mga material o di nadadarang mga teknologi. So, mga gadget. Tanong din nga. Di nga kaya na mga material. So kapugusar at tanuron na kanababidat. Wai kasartad na nano kawiyagu-yagu manusia. Kanababidat. Kuha na nga. Ando sabi, kagi di nga maptero ba so kausar sa cellphone na simba. Uwad na ulama agumira wa so kausar sa cellphone na simba na. Nyapaw. Uwad mambuwa gumira wa kagi pingiro sira na ino ka pupante bumipenti so nabi. Daan na gina na lagi na mga sulsa gyud to kuwan. Peter wa bidat. E mamunga tigiran na ipunggangiran na bidat so kateng sa prutsalad. Natigiran na bidat so ka prutsalad gabalo mi apiso na bisa prutsalad. Na mga ilmuwan na Buddha. Sama no na sa gapunan na nakatiro na Buddha. Ipunggang nga teknologi sa uta ipakanaraka. Baad na tawap terus sa baad na dalilalim sa titigin na pakanaraka kami berhenti ka. Basta pakakumbangan ka so wasila agubiyangan na nabidat na kaya berganso tao. Kumuha sa sampol isam ketaru-taruan na nga nakasilibrate sa Maulidan Nabi. Isaw na nga na Maulidan Nabi. Yang nga nakasilibrate sa Maulidan Nabi na buman sarang na imbawa taso nabi. So pa mga saragun na sila ka na kasi nga di masila ng tagawi kanaba so kinimbawa tango nabi. Oto maliwanagun na. Why? Paman na kapa kaya wad na ti miaden kaya sila ako nabi nasibu sa mo to masa. Sibu sa mo masa kini. Ugay na wati ko umaning Yang uta pugusar nira na mga dalil. Oh. Yang uta pugusar nira na mga dalil. Kisingang ben na uta pugusar nira na dalil. Ami ang ako risak sa iblis sa uta gawi aking nimbuot ano nabi. Sahi o to double siyang ka. Dabaru siyang ka. Na dia nga kayo Maulid ng Nabi 2023 boy inimbawa taso nabi. Sahi benar. Benar din. Tapi ini putas. Nabo man saraguna makakis suno iblis. Niya kay sisad makakis sa iblis. Itu dia ang diteron kadi tungkang niran. Ino di kesabuti yung mga tao tungkang niran na kaya malabud maakalabu madedeg ng tadaw pakaulan niya. Kaya ini subuya wala bigyan mo sa kasautang na usaranga. Di
kuang undang utahan to na dahil celebrate yung nabi dan yung celebrate ginam. So ibig sabihin na mga moli din nabi yung mga saraguna kanapa nga ka-celebrity kinibutang nabi kami ipos. Niya kasi isa dumanggulo na. Ayap mata na ka-celebrate ka ng tagawi ka ayap sugod. Upama ka na mga dalil ang nakatirwa uman mau masuk inimbutang nabi na kumisak so iblis anang makapmuli dan nabitan. Kagito di ka kuha dalilo. Kaya miya kay Saysad. Miya kayo makakisa ko. Baan na dalil ka aya manang utadis. Tanu di nga utadis so giyang tuwa kaya kuris so iblis na giyang tuwa kinimbutang nabi. Upama ka aya hadis na uman mau masuk kinimbutang nabi na kumurusak so iblis na kailangan na makapmuli dan nabitan. Naketuntayan maluanan na kaya man nariakap ke dedegutong na basta maribet ang tasabutin sa utang katero. matan. Nya dedeg. Betara ko tayo ni bagay nga abuis ka ta kuano sa pulo pa mo. Nya kagi mi sampai ko katalo na kaya sabutan niya sa utang Maria going to town na Maria going to down. No, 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 no. Nadinga kika ko adalil majority aya. Oh, to katar kagi naman ni isa Wai kakak susabed dengan majority kami. Tadi nga nagkakuha dalil ka ayap kateruan lutan laut tabi ako kay ustad lulu bang abu ustad dan tunay nasian. Aktarum minan nas finnar. Aktarum minan nas finnar. Kateruanan wala. Majority ko mga manusia na neraka. Oh, to pamakagiti ko nakakuha no. Di nga ka dalila majority. Sa kami benar ka majority. Ikadua na katero Allah. Na so mga tawa matatagusirang ko hak na miya kay ito'y bilangan. Katirwanan wala sa Quran. Saya bu matatagusi ko benar na miya kay ito sira. Miya kay ito'y bilangan. Uy, nadi nga kakwada lili kataya Afghanistan, kataya Jordan, kataya Egypt, kataya kuan Malaysia, kataya kuan majority kami sa dunia. Di nga nagkakwada wa. Niya ko nga. Miyaloy mambunabi. Oh. Agi nga umat sa mga muslimun. Ay na na di lang pa kontol ng utadis. Nakibalang na umat. So umat ang nabiya muslim. Kapiakatan na sa utadis sa sumambuso mga Kristiyan na bagi-bagi siran. Sama. Yang uta 70 agutulong na miya maratea. Dito di siya sambayan. Sebut sa la ilaha illallah. Di pusa di meneng haji. Mga padunso dito tablig. Di kukurus. Na ke-70 siran natin Nabi Baad. Ke-70 agutulong. Baad. Naman no bagrupo. Kaya di na hindi mana na grupo. Na emang buat kapsebkap kesabutan ko na grupo tablig, grupo asalapi, grupo asaira. Di ke-70 Baad. Bara saragakan. Kuya to niya ako nang nakana. Niya ko nga. Bara ka lang siguro saragakan. Lagi ang utuwa 70 Baad. 70 Baad. Na 70 na paganaraka. So sama no to na majority. Niya katugma sa utakaterwan na majority na paganaraka. Yang utuwa sasabada para surgaw na miya tugma mamu sa utakaterwan na utala. Miya kay ito bilangan so sisikuhak. Niya pasal. Sama no to natugmao. Tugma. Pewan, bigat dulu. Kaya so katero Allah. So ilmu o nabi na pungwala. Di ka pa kaya ba kenapa pungwala?